Okay, for today's video, tirada na to guys. Balot guys. Numero 60 na siya guys. Parisa na to ning asing guys. Nya, naisuka nga lang guys. So may tirada na to ron. So diha ato na din ng paksitan guys. Buko na tong itlog ya. Nya dayon paksitan gamay ang pughak. Gamay yun na nagpaksit guys. Aron inig suyop na to guys. Lami guys. Sabaw guys. Sabaw sa balot ba. Oh, stang lamia guys. Numero 60 na guys. Nga balot guys. Higupa na butangan na magsuka. Stang lamia. Butang agsuka. Tak-takag asin nga pinasult bay. Grabe ay. Ay trada dia. Unya sa pagkaunog balot guys, imo din ang hinanayag paksit ya guys. Aron na kay sudlanan sa suka unya nigihigop nimo guys. Diya nigihigop po nimo diha mayarok po na nimong balot guys. Di ka maglisod guys, mo ni trada diya. Kay wala kay butangan sa suka guys, mga sup-sup to nimong sudlanan suka guys, makalaway to guys. So ang pughak mahimuon na tong tagayanan sa suka guys. Aron nighigop na to guys. Lami kay guys. Diya, so trada na to. Paksitan yun na to mayo guys. Aron higop na to, lahos na guys. So mauna na isudanan sa tong suka guys. Nanaora na pagkaugbalot guys. Nakaisudan na sa suka diya, tagayan din diya. Grabe, murag tagay impe. Muna trada diya. Suka na guys. Sakto guys. Mauna na diya guys. Sakto kay pagkahigop guys. Dili ta magkasup-sup sa panudanan silang suka guys. Kay mga ugaw man to guys. So diya man natagkaog balot no. So tirada na kapaksit kitag duha ka balot ya. So mauro to guys. Di lang kay nato dugayon natong video no. So kung gusto mo nga og balot na diya guys sa Toledo guys, Arcade Baywalk guys. Mo ni location guys. So thank you for watching. Follow, like and share for more videos. Thank you. Bye bye.